Majong buntag tanan, karon Miyerkules man, so natay klase karong adlaw. Andiyan ang bana na mata sa jag-una, andiyan nag-prepare sa among pamahaw. So maong nag-ilis na ko, andiyan namahaw ko dajon. Kay manglakaw tag alas City guys, kay arong makaabot tas klase og sa Diyo arong di pud ta malate, andiyan di ta ma-traffic. By the way guys, kini dayang kurso libre dahil siya sa gobyerno. Kay sa akong visa, qualified naman pud ko nga maka-avail sa free education. Mao po naka-advantage sa Australia guys. Andiyan nabot na ko sa terminal sa tram guys, padung na ko sa ang sakjan tram gihapon andiyan. Pagabot na ho, arang daghanan ng mga estudyante guys, daghanan ng mga tao nagtapok, mga empleyado pug uban, so pagsakay na sa tram, arang daghanan mi kaadyo, piot kaadyo, nag-standing position na lamang ko. Andiyan naabot at eskwelahan on time guys, so di rin ta magdali og lakaw. Andiyan nag-start radyon mi guys, andiyan pa alas 9 nag-snack mi. Break time pa man, andiyan nagkape ko, mo ko kadasang pitaka man jugali na libre kog kape sa mga kauban. Diyan ako nag-video sud sa eskwelahan guys, kay bawal man andiyan. Aptan pud tag alas 4 eskwelahan kay daghan